My God, na ako'y naobserbaran. Ingani rin magupahanay ning kuan, ning pabo. Nakakaloka. Oh my God. So, public ra kay ng uban pod, maghimo-himo og skandal. Murag pog mga hayop nag-upahanay. Bagag na wo. Di mo kabalo maulaw. Kada may nga ng butanga, sagrado na, kinahanglan nga. Nga, kuan ka ng make it privately, dili public. Diba panghambog, murabag. Bitaw, uban kay public ra. Naobserbaran ganin ako ng uban nga. So, kung nakitaan ako uban kay nauban sa ministeryo, uban sa kalasangan, uban sa kuan sa kalibunan. Ginoo ko anay. Nagpabuyag man mo, oy. Di mo kinahanglan nga may nga nang butanga din. Iyo pa yung ipa-video-video. Saan nga mo? Saan may nakaon yun? Saan mo kabuhi? My God! Ako itambag ninyo, no? Kaninyong kakatol? Dili pinaagya ng kuhan, anang sag-asara mo. Mura mo mga irungoy tag-iya. Babadlong po mo sa inyong mga ginikanan, oy. Dili kay makigmit mo sa inyong mga uyab. Mga to din mo itong kagngit-ngitan, mga bigaon magunang uban. Kay kung bago ra gyud nakauyab din ihatag din nila ang tanan, magpakwa na dayon, kay din silang ukay. Di man makapaabot. Kinahanglan jud nga nay mahitabo nila. Bayang buhat. Og gamay respeto sa inyong uyab, oy, dili mo agad-agad nga nay mahitabo ninyo. Kinahanglan nga ang tinud nga gugma makaabot dili na hinahanglan og ingana. Karong mga batanon karon, Diyos ko, nanay na mahitabo na pa mga skandal, mga bagakig nawong. Uso na naka-uniform pa na uban, naka-estudyante. Uy, ginoo ko, ako ana. Uy, makabadlong mga ginikanan na. Bad po sa eskwelahan dapat masuspend ng mga ingana mga bataan. Ana sila'y kuan action nga mga na dapat action ana nila. Kay karon millennials lagi na over po ka-liberated, mga bigatla kayo, mga katol, mga badyang, kunay kuan og for the last tambag pod no, kung itambag ninyo og makauyab manggani mo, ikaw pod babaye og kuan kada ganing bago pagani mo anang kuan na mohangyo-hangyo din ninyo, dili dagad mo sugot mo, oy, kay kuan ipakita ninyo nga sagrado mo, babae biya mo binuhatan niya. Ug nay mo hangyo lalaki nga magpakuan sa inyo mo go dayon mo, murikat mo kay gusto po mutilaw dayon anang jungganuts nga kuan sa kekero. Kaya po mga lalaki pod, kuan pod, haras pa kayo gusto nila nga nadyo mahitabo para points pod nila. Pero dapat yun, itoon dyan sa mga babae, uy, kay dapat sa kanila dyan nga, dili sila musugot, kanang kinahanglan nga, respetoon sa sila, then kinahanglan nga ang love takes times dyan, yung kinahanglan, ihatag mo guna din. Actually, ihatag mo dyan na ingana mga butanga sa pagninyo na mo, dili naman ang